35. Baka pwedeng 34 na lang. Okay, si Sabam, tumawad ka, piso. Aramidim nga 33 lang eh. Okay si Sabam, binawasan na piso. Boss, bilang ko na to. 34 ha. Oh, wing ka na, bayad na mo. Sige boss, kunin ko na. Pero ito, ito na lang ha. Oh, piso. Jinga, jinga, jing, DJ. Shh. Shh. DJ. Ah. Tut, tut, tut. Adi. Adi. Apay? Apa na? Nakapurma ka man. Dapa pa namin ni Baak. Oh, gusto sa bam. Ikataman tayo shades mo. Wala ka nagpapalimos. Hindi mi mo, ato ito kusudat ta. Oh, di ba? Guwaping. Apay? Papalan nyo ni Baak. Magpagpakatwa suna, abang karo suna gimba. Apay? Ano tiko nyo di gimba? Dala ka nung gatangan ni Baak. Magpakatwa ka raw. Talaga tangon na. Kasta ti ma'am. Siguro babae kayo. Ata ka man lang, babae man lang. Siguro ti babae. Balay ko nga, alwad kayo. Matiliwang ka lang ang babae ka. Di ka gawa ti balayon. Ay, apo mo. Ating itsura tabi mga yan. Ay, ibagbaga kinyamon. Oo, labas kang sermonan. Mabili ang umalis ay. Sige, Inkan. Gimbaga ka. Matilawang ka lang kuna lang arudod. Ay, yung lalaki din, paulit-ulit. Nakaw, irok mo tubig na nagpudot. Apo ka. Pasarap wag kang tulangan na. Arinola, ano kaya mau? Katangan na lang tinapkin ko! Ah, sige. Here we go again. Bak. Bak. Okay, si Sabam. Bigat mamurmuruyot ka manin. Apa ka sa tapor, ma'am? Dapa pa nanta. Kadwa naman. Pananta manin. Tadi gimba. Tadi bypass. Parita ka dumagatang dyan. Wait a minute. Ubis sa pang parehas tapay ba daw? Pahay dati kortam. Nakabag ka pa ya. Yeah, boy. Binuong ko alkansya na ubing ko. Hindi kaming katangag. Okay, si Sabam Andres. Urunong na aji ubing mo, inalampay. Alintawin ka nga talaga. Kaya mo na pa ubing ka. Antahan, kadwa na kiday. Ana, Kastoy ka. kababayan mate no madiyak ang sukat. Nagpurma kami. Ay na, basta mo. Ang malagbaliw ka niya, bakalat naman. Sige road, entan. Sagot mo pa masahe ka. Wang, hindi ka matalagaan. Alam naman ito bariyan eh. Nagkadaw. Tan, batakan. Excited ako, hindi ka tao ko eh. May ito purma ya. Purmang barbaryutik. Sigurado ta purma ma. Uy, sana all. Harap ito gimban ba? Mayaw awan tamit ah. Nyala, kabisado ka. Pintas ti ko ato tuyo. Plaza dan. Gimba kong mahal. Tuka tabi lang. Udot. Ay, apo. Ang lawat ti plaza dan niya. May gayam to. Dapat periswil dan yan. Sakay na dyan. Sa? Naperdi ata, nagdagsinak. Nice. Simpit may lagayam tao to eh. Amin nga masabat ta, nakaisim da. Eh, siyempre sorot gimba mapagmahal ko nata. Yeah, kita natin. Pagkatanga na tayo gatanga ba? Kinta sa rakin ah. Kagatang kang order.
Kata man nung gagaraw kinakabit ah. Inendrais, bakit ang magatang mo dyan? Ha? Sa mo badbado ba? Apay nga na namin tigatangin. Ay na, basta sumul ka niya. Migan. Tama. Okay. Okay. Eh, bagay. Hey, kita-kita mo ta. Bagay mo atin, Andres. Kasi sa ka? Yala. Sana Ta, gatangam jubing mo. Mangmangan nga tatibayawan natin, Andres. Natural baby ka raw. Boss, tagman natin kastiyaw. 35 isa mo. 35? Baka pwedeng 34 na lang. Okay, si Sabam, tumawad ka, piso. Aramidim nga 33 lang eh. Okay si Sabam, binawasan na piso. Boss, bilang ko na to. 34 ha. Nice. Oh, wing ka na, bayad na mo. Sige boss, kunin ko na. Pero ito, ito na lang ha. Oh, piso. Joke lang. Sabahan natin. Wala pala akong pera. Ay, ito. Oh, gato ka tana. Ilan pasok ko, boss? 34 minus 50. Oh, Andres, saan napit tigatangay? Ay, ano? Ato na mo ginatang ko. Okay, si Sabam, nakapurpurma ka, tapos lang magkaan tigatangin. Kaya, Okay, si Sabam, nagpigsa talaga tama. Tatalaga tigatangin na ki. Tam, pamirinda ka man lang eh. ating mo.